Nabot ko dire kay Juan. Nani ko dire kay mo naman tawag tubig ba kay sa una namo ni sandayong. Kana nang itom kana siya host. Manang sandayong dire kay Juan. Nalapawan sa tubig mo nang dili na siya limpyo. Di siya limpyo kung inom-inom ka dire ng tubig. Dili na. Nani ko dire kay kuan ka so na-miss ko ning kuan nani. Sandayong nga kay kan ba mainom ang tubig karon. Dili na mainom ang tubig kay nalapawan namang good. Nalapawan ang sandayong manaw kanang itom. Kanang nasa tulo street na po muna. Tapos musakan ako sa ibabaw. Kanadra ibabaw. Kan manadra kanang kalsada gani highway. Dira ako mapaingon. Bale, diri lang ako nagsugod og video. Magpaingon ako sa taas. Muhunong na kog video. Ay. Daghanam ko og mga tao, maulaw ko ba. Paingon ako sa taas, pasakan ako. Muna ng highway, hindi lang kong padayon, kinamboy nangagi, daghan. Sige mo, naog ko balik akong palungon ng kwan, video. Babay na, salamat sa pagtanaw.